Okay. Question number 1. Unsaon pag abot dito sa bangag, no? Unsaon pag butang diha, no? Kung kamot daw kayo, dili kabot, no? So ang sikreto ana, gamitan na to siya, hinimo na ako nga ano to. So naghimo ko og PL. So kung imo na ni isipansak na ni sa bangag. Pansak na ulit sa bangag. Yeah. Karon siya. Pansak din ako siya di. Kapoy yung video isa kamot, no? Sulod, sikapon mo kung nagka sulod mo siya. Ayan. Birahon niyo mo siya. Birahon. Yan, igawas na din siya. Igawas na tuyok pang bago. Susok naman siya. Uy, fish. Sa inanar na siya.